Day. Gigaidan ra kita ni Lord nga okay ra kayo. Super fam, it's me again, Super Miguba, and welcome back to my YouTube channel. O karon na stranded na pud mi kay nakuha lang sakyan. So, muna siya ang sakay. Nga nang sa jud pagkahitabuan ang anak na nagpatsan. Hoy, ikaw kanang non sa pagkahitabuan ang nawiri na siya. Murag kanang lapan mo siya pero di na di ito. Yora. Yun super fam. Padayon super farmer man muna ga-drive o muna ga-drive. So muna ang motor. Muna ang motor super farm, no. Daghan kay galantaw. Daghan kay galantaw, alright kayo. May palit bang aldo? Ay naputo. So say magkasalte karon nga stranded kita. Oh, wala pa maroy na nira do. Say magkasalte ani about wala ra. Say comment ninyo ani hitabo karon. Bumigay mo kabalong sa nahitabo karon. Oh. Say at first na siya ko kay uban na mo iya nagtapok man. Oo nya. Naas akong nauna nga sama siguro but thank Lord nga okay ra jud. Thank Lord para lang unsa imapod. Thanks be to God nga pag-abot na mo nating alam yung gatapok sila yan. Muna ito nahitabo. So ako ang feeling is kanang okay ra jud kaayo. Thank you Lord. Thank you. Ikaw usay magkasulti ka bahin ana hitabo ah. Yeah, kanang at first I'm shocked. I'm struck nga. Ngan unsa? Naksyo wala ka naksyo kabalaka? Wala ra kay okay ra sila. Pag na mo fun man ning naman okay ra kay. Yung nagagabahin may raman sila. Wala gubi. So muna na siya. Para unsa man na rot? Para unsa man na sa? Ipalit na mo ihi. Ihi patag ihi nya wala. Ihi. Okay lang ihi. Tagpila ko na he. Yo. Okay ra miyo. Ari gikan mig bindoy. Kita na kas kong vlog, si hi to my vlog. Apo do motor. Oh, ga kon may kay namang gumi bulaton ba mga patan-om. May labot ko lang. Pwede po. So muna siya. So Ben, unsay may kasulti ani karon nga tabo ah. Okay ra. Unsay may kasulti? Exento ra. Alam mo thank you Lord pod. Thank you Lord nga safe ra sila. Safe sila. Jaira. So may kasulti about this kind of thing. So overwhelming hadlok gamay. Sige. Pero okay ra jud kay safety ra silang nanakay. Yes, okay. Murag na siya mayo diha. Kani siya gisakay o nga na action siya kabalaka nga okay ra. Say magkasulti day. Gigaidan ra kita ni Lord nga okay ra kayo. Maraning motora nga prepare si pamawong pahulaton basin maayo ra gyud ni siya ba. Grupo, bye-bye. Don't forget to subscribe. Super Miguba. Subscribe. Bye-bye.